6 months old na si Bulilit, mag-Cerelac na. Made with baby-grade wheat, fruits, and vegetables. Cerelac, yummy go. Cerelac, gusto ko. Siksik pa sa sustansya. Cerelac, eats good. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron malikayang matakdan sa COVID-19. Usa ka pahinumdom gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, na yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, makauban gihapon nato dinhi sa istasyon. Agatong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, si Tax Unliba, okay? Og sa gihapon no, ako mo ingon nga giubanan gihapon ta no sa gawas sa atong mga kasamang radyoman gihapon no, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o gusab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring pasiunang patimbayan no sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman niya na di ay nabalik na po sa ato ang atong kasamang radyoman Archer Capadiso si Rapid Archer. Okay, mayong buntag nimo kasamang Archer dia o asa ka karon. Okay, special mention ka kinabalik na mangkano sa atong kining dapit. Okay, maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan ang atong pizza karon pizza 24 sa bulan sa Enero tuig 2021. Kinaay kalihukan ron sa atong Bible Week. Matawag siguro na itong Bible Sunday karon o pasensya sa ako mga kauban. Dili ko ninyo mga kauban tibuok yun. Siguro makauban ko ninyo kung mahumantag sa iyo dito sa atong kaakuhan pod mga alas 11 na siguro. Okay. Akong nahibawan kagahapon nga naa ang atong tigom sa simbahan yun no diri sa Turno. Okay. Now baga tilahod nga tigpaminaw. Ato mangyong gisaad napaba ko nalimtan sa introduction. Okay. Pasensya kung doon nalimtan, no? Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw sa aging Domingo akong gisaad kaninyo nga ipadayon na gyud nato ang paghiskot mahitungod sa Sabat, no? Kung adlaw nga igpapahulay. Okay, sa miaging Domingo ato sa maampong gihiskutan ang sinulog kon worship dance, no? Pagsimba pinaging sayaw nga kinahanglan usab atong ipatinaw kay naa man po'y musupak sa maong kasaulugan.
ug gani usa sa gihimong hinungdan nganong nibiya sila sa pagkakatoliko. Now karon sa atong pagpadayon sa Sabat, mupasiuna ta og hiskot, may labot na niya ng panig-ingnan, pulong panig-ingnan o kanang pulong na batasan. Kay usa sa argumento nga atong nahibaw-an gikan sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist. By the way, kini inyong higala si Veritas na ako'y background sa Adventista. Wala noong ko masakup anang punduka, wa ko maagi, pero nganong muingon kog na ako'y background anang Adventista. Tungod kay kung muingon kay tag Adventista, naila po na sa atong pagtawag og Sabadista. Kung muingon galitag Sabadista, but pasabot, nagtuo nga ang adlaw nga igpapahulay nga natunong og 7th day of the week kung Saturday, niya mo na gibalaan, dili ang Domingo, so tawgon kaana og Sabadista, dili Domingista. Kay kita mga Katoliko, tawgon man punta nila og Domingista. Di ba? Oh. Unya sa akong nahibaw-an, dili lang kanang Sabadista nga gitukod o gi-originate ni Ellen White, na usa ka babae, dili lang kanang grupuha ang nagbantay anang 7th day of the week on Saturday o Sabado. Huh? By the way, no, ako sang i-remind ninyo, kanang pulong gali Sabado, duha pod ang gamit ana o pagpasabot, dili kay usa lang. No? Ang pulong Sabado, okay, usa sa gitumbok ana kana gyung 7th day of the week. Kung ikapito ka adlaw sa semana mo bitaw na i-capitalize. Oh. Pero naay paggamit anang pulunga nga pwede dili nato i-capitalize. Kay wala nagpasabot og specific gyud nga adlaw diha sa semana o 7th day of the week on Saturday. Ang pulong Sabado mahimusam gamito nato sa pagpasabot lang og pahulay. Okay, rest. Mo bitaw nga kung naamoy Biblia ni Monsignor Yap, na siya ana. Naay teksto diha nga ang pulong Sabado gi-small letter lang ang S kay nagtumbok lang og pahulay, rest o rest day. Not specifically gyud nga kanang 7th day of the week. So buti pasabot, duha ang gamit anang Sabado. Adlaw nga Sabado o adlaw sa Sabado. Dili na parehas ha. Kanang muingon galitag adlaw nga Sabado o adlaw sa Sabado, murag makaingon ta nga parehas na no? Parehas na no, dili. Kay kung muingon gitag adlaw nga Sabado, specific na mao nang Saturday, 7th day of the week. Kung muingon gitag adlaw sa Sabado, dili na siya specific nga 7th day of the week on Saturday. Kung muingon lang tag adlaw sa Sabado, but pasabot adlaw sa pahulay. Kanang ikaduhang meaning sa Sabado nga adlaw sa pahulay, so mahimong ang Domingo kay mao man atong rest day ron mga Kristiyanong Katoliko. So ang atong Sabado o adlaw sa pahulay mao nang Domingo. Di ba? So pwede ta moingon nga adlaw sa Sabado, adlaw sa pahulay ang Domingo sa mga Katoliko. So kung hubaro na to diretso, adlaw sa Sabado ang Domingo sa mga Kristiyanong Katoliko. But pasabot, adlaw sa pahulay ang Domingo sa Kristohanong mga Katoliko. So mao na no. So magbantay ta kay usahay malipat ta na nga gamit kay naa may mga Adventist nga kanang kutloon gali nila ng Hebrehanon 4:9 nga giingon diha nga naa gihapoy adlaw nga pahulay. Dayon idritso man gyud og pasabot dayon ba nga 7th day of the week gyud ang gitumbok ana. Lahi man gunang mayon tag adlaw sa pahulay
og adlaw nga Sabado. Okay. So naagihapoy adlaw sa pahulay ang Kristyanismo kay ang Sabat God naaman siya moral element. Kung nahinumdum mo atong gidiscuss ng Sabat sa pagtuong Katoliko, duha ang elemento ana. Okay, one is moral o ang ikaduha kanang gitawag na tog ceremonial. Sa Seventh-day Adventist, nganong lisod kaayo ta nila mga Katoliko masabtan para nila ang change kuno ang pagbalhin gikan Sabado ngadto sa Domingo, violation na corona, tungod kay ang ila manggong sabutan ng Sabat usar ra ka element, moral lang, moral. Kay kung mainsakto gud ang Seventh-day Adventist nga kanang Sabat, moral lang ang iyang elemento, so bot pasabot nga dili maayo nga mag-usob-usob ta na. Kay ang moral di man gyud na mausob, di man gyud na mawala. Sama nang ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagpatay, moral lo man na, di na to na mawala ng balaura. Naagi na, kay moral man, di na to mausob. Pero sa pagtuong Katoliko, kung maghisgod galig Sabat, duha ang iyang element. One is moral nga dili mausob, dili mawala, o ang ikaduha ang iyang ceremonial essence nga pwedeng usbon pag-abot na sa panahon. No? So mo bitaw nang nausab ang iyang ceremonial essence, no? Okay. So bisan ang mga Adventist gani muuyon man sila nga kanang ceremonial essence of the law gitapos ni Kristo na sa krus. So wala na siya. Mo bitaw nga ang mga Seventh-day Adventist dili na sila mo umo-observe atong mga pista sa karaang tugon. Kay nagtuo pod sila sama sa atong gituhuan mga Katoliko nga kadtong ceremonial observance sa mga Hudiyo gitapos na ni Kristo sa cross. So bot pasabot dili na ta obligado atong ceremonial essence of the law sama atong mga pista nila sa karaan. Mao na nga ang Seventh-day Adventist wala na sila pista nga kadtong karaan. Di ba? Pero ang Sabat gud mga tinahod nga tigpaminaw, mao ni wala mahibaw sa ato mga iksong Seventh-day Adventist. Para nila ang Sabat lunlun moral. Sa ato pa, bot pasabot, walay mausob ana. Pero timan sa tanang moral law, sa napulo kasugo, ngano ang Sabat, giapil man ni San Pablo sa pag-narrate, sa pagsaysay sa mga ceremonial essence of the law. Di ba? Di ba naghisgot siya diha nga ayaw na mo og tugot nga hukman pa mo ugon sa inyong kanon? So mo man tong may tungod sa pagkaon. Ceremonial essence of the law gihapon ng pagkaon. Kung ayuhon lang yun na tuog kanang tuon. Ha? Kay wa man na mapil sa napulo kasugo. Okay. So ayaw na mo og tugot nga hukman pa mo ugon sa inyong kanon. Then gihisgutan po niya tong mga pista. Kanang mga pista diha nadala na tong kanang yearly Sabat. Kaya naman po yearly Sabat, di ba? Kay ang mga pista sa una na may mga pista nga gipangtawag yun og Sabat pod. So mo to'y gitawag mga yearly Sabats. So mao na nga di na kuno ta motugot nga hukman pa ta mahitungod anang katong mga pista. But pasabot dili ta obligado ana kay naa naman ta sa bagong tugon gud. Okay. Dayon, giapil niya og narrate pagsaysay ang Sabat. Now, ang naay mga Adventist mo ingon nga kana ko nung Sabat yang gipasabot nga gitapos na, ag yearly kuno na, matud pa sa mga Adventist, kay muli kay gyud sila anang argumento na to sa Katoliko nga giapil ng weekly Sabat nga matunong og 7th day of the week. Mayon sila nga kanang Sabat ya dili na weekly Sabat kay kadto ng yearly. Wala ba na giingon diha. Now, ang atong exegesis ana nga dili mahitabo nga kanang Sabat dihang giapil pag narrate ni San Pablo sa ceremonial ag katunang kanang yearly. Ngano unsa may reason nganong dili na ang yearly? Kay kung moingon galitag mga pista, gihisgutan naman sa unahan. Basahan ra ninyo ng Colosas 2:14 hangtod 17. Ang yearly Sabbats nabilong na sa mga pista sa mga Hudiyo. Ayuhan ninyo
ayo haragon ninyo og tuon ang Biblia mga igsoon. So, pag ingon diha og mga pista, nga giapil atong pagkaon pod, naapil na tong yearly Sabbats. So, kanang pagpadayon diha, nga mga pulo nga naghisgot og Sabat, wa nay laing gipunting ana, ag weekly na. So, mao lagi na ang point nato diha, ngano nga sa tanang moral law, only Sabat, ang giapil ni San Pablo og hisgot sa pag-narrate niya, pagsaysay niya, unsa kaay ng mga ceremonial essence of the law. Muna itong pangutana sa mga Adventist. Nga naman sa tanang moral law, nga kanang naasa na pulo kasugo, only Sabat ang giapil ni San Pablo. Nga, matud pa niya landong. Kay kung moingon kay tag landong, shadow, but pasabot dili pa tumao. Gipaabot ang katumanan. Di ba? Shadow. So, bitaw nga, ang mga Adventist ni uyon po nato nga mao nang dili na ta mo observe atong mga pista sa karaan kay shadow man to, landong man to. Gipaabot man ang katumanan ana nga atong mahibaw-an pod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. But pasabot ang New Covenant Kingdom, ang iglesia, ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa dihang gitapos ng tung karaan, pwede na pod maghimo og mga bag-ong ceremonial essence sa observance. Mo bitaw nga bisag ang Katoliko nagtuo nga wala na tong mga pista sa karaan kay gitapos na ni Kristo sa krus, pero nganong ang Katoliko naagyapoy pista? Naagyapoy pista ang Katoliko tungod kay dili naman ni kadtong pista nga gitapos. Ag new set of feast. Mga bag-ong pista naman po ni nga aprobado sa langit. Kay gitapos naman ang daan, na po'y bag-o. Unya, unsa man tag bersikulo sa Biblia ang mo justify ana nga ang simbahan nga tinuod pwede makahimo og mga bag-ong pista. Kay gitapos naman tong karaan. So, ayan ninyo kalimtik. Kanunay yun akong pugniton nga teksto. Ang gahom sa simbahan kanang gitawag og binding and loosing. Binding and loosing. Pagdili og pagtugot. Unang gitugyanan ana nga authority o gahom ang gitugyanan sa Yahweh sa gingharian. But pasabot ang Prime Minister, ang chief sa mga ministro. Di ba? Kinsa may gitugyanan sa keys of the kingdom ni Jesus Christ nga nagsimbolo sa iyang pagka-chief shepherd. Isip Baykar, no? Ato naman ning na-discuss ning mahitungod ni Pedro, no? Ato lang lakbitan gamay kay mahisgutan mo yun kung mag-isgot og authority sa simbahan. Di ba? Sa Mateo 16:19, gisingle out si Pedro diha nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot. Unya ang pagmando gud sa iglesia dili man na single person. Ang Ginoo dili mo buot nga usa ra ka persona ang mupalakad, mo dumala sa simbahan kay maugtas pud siya syara para sagud sa daang tugon. Silang Joshua, no? Giubanan og mga judges para mutabang sa unsay mga husay kay magkadaghan ang sakop sa gingharian sa Dios nya maugtas pud tong magsalig rag usa ka tawo. Mutong na atong mga judges. Then sa simbahan po ni Kristo, si Pedro may unang gipili niya nga dumala niya sa iglesia kay siya mo gitugyanan sa keys of the kingdom. Pero kay balo man ang Ginoo nga mudaghan man mudako man ning simbahan na. So kinahanglan dunay mo uban niya sa pagdumala nga mahimong mga subheads niya. Di ba? Mura bag Supreme Court ba nga dunay Chief Justice, then dunay ubang mga justice pud kauban niya. Iyon na. So mao na nga sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot. Kanang gahuma kinahanglan pod litokon po na collectively. Abot pasabot uban tong mga kauban ni Kristo sa pagdumala, pagpangulo sa simbahan, no? Paghead, kana bang pagdumala sa simbahan. Asa man ang mabasa nga collective gyud gihatag ng gahuma ni Kristo sa iyang iglesia. Ang mga tong grupo sa mga apostoles naa sa Mateo 18:18, di ba? Giingon diha na gyud ni Kristo, giingon na gyud sa Ginoo diha nga uban na gyud ni Pedro ang iyang kaubang mga apostol. Giingnan sila ni Kristo.
ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot. So, kanusa man ang mahitabo magdili og magtugot collectively ang church. Sa panahon nga mag-council sila magtigom. Di ba? Di ba? Para sa atong Council of Jerusalem. Nganong ang desisyon sa Council of Jerusalem valid tungod lagi anang authority sa binding and loosing. Now, sa Council of Jerusalem, wala pa nila hingpit gi-pronounce dogmatically nga ibalhin na og Domingo ang day of worship nga kanang Saturday. Wala pa. Mo bitaw nga naay mga sita sa Biblia sa bag-o pa ang iglesia na milit-pilit pa ang ilang batasan mo nang napag Saturday observance. Pero hinahinay na katong pagkabanhaw ni Jesus Christ, hinahinay na nga naanay observance sa Domingo. Wala lang tawga og igpapahulay. Para sa atong nag-breaking of the bread sila sa tunong yun sa adlong Domingo. Di ba? Nasa Buhat 20 versikulo 7. Oh. Unsa man ang breaking of the bread sa pagtuong Kristiyano, simba man na, pagsimba sa Ginoo, di ba? Kanang communion. Kung mubasa mo og Tyndale or kanang Living Bible, gitawag yun nag communion. Oh, napatoy laing translation pag yun nalimot ko nga gitawag og communion kanang breaking of the bread. Niya kanang communion kung mubasa kag mga encyclopedias, mga other references, pagsimba na. So, bisan pa gani sa Biblia na nay pagpasabot nga doon na nay Sunday observance, kaya na may pagsimbag Domingo, katong ilang communion nga nahitabo sa Domingo. Pero wala pa to tawag igpapahulay kay ang technical good terminology anang Christian Sabbath, dili man good Sabbath ang term. Although mao ang application kay day of worship man. Huh? Ang technical term yun nga gigamit sa Kristyanismo anang fulfillment sa Sabbath, Lord's Day o Sunday. Kanang mabasa sa Pinadayag 1:10. Nga giisgutan ni San Juan nga nag-ingon siya nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nya sa exegesis ana, pag-ingon niya nga nadiha ako sa espiritu, abot pasabot nagasimba siya. Di ba? Nagasimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Unya, diri na sipyat ang mga Adventist. Yan naman. Kaya daghang Adventist ang akong maka-dialogue, makadibati anang Pinadayag 1:10, halos sila tanan gyud mo mutumbok gyud nga kana kunong Lord's Day nga gitumbok ni San Juan sa Pinadayag 1:10, agguan kuno na ag Jewish Sabbath nga Saturday. Dili gana mahitabo mga igsoon. Unang punto, sa exegesis god, sa naandan na, basta Jewish Sabbath gani, Sabbath yun na ibutang. Di ba? Kinsa may writer anang Book of Revelation, di ba? Si John. Tanawa rago ng pattern sa sinulatan ni John sa Book of John. Tanawa. Basta Saturday gani o 7th day of the week, tawgon yun na niya diretso og Sabat. Pero nga naman sa Pinadayag 1:10, nga nung dili man Sabat iyang term. Kung tinuod pa nga Sabado o 7th day of the week, ang gipasabot ni John. Nakalimot ba siya sa iyang batasan sa pagsulat? Mao nang nakalitok lang sa adlaw sa Ginoo. Na dili ang iyang naandan gyud kon Saturday iyang ipasabot, Sabat gyud na diretso, dili gyud adlaw sa Ginoo. Although adlaw sa Ginoo gyapon ng Sabat kay iya man as Ginoo. Kay ang Ginoo naa pod sa San Marcos nga Lord of the Sabbath. So mahimong sabto na to nga adlaw sa Ginoo gyapon ang kanang Jewish Sabbath kay iya man as Ginoo. Pero never gyud litra por litra nga kanang Saturday gitawag og Lord's Day. Litra por litra. Naalay mabasa nga kanang Sabat, ang Ginoo, Lord of the Sabbath. Pero wala gyud litra por litra nga kanang Saturday gitawag og Lord's Day. Litra por litra. Pero sa pagsabot, mahimong sabton og ingon ana kay iya mangyapon sa Ginoo tong Jewish Sabbath. Na mga igsoon, mga usa ka minuto na lang, mo na nga atangi sa sunod Domingo ako ning ipadayon. Ang giusob sa simbahan, ang ceremonial essence lang sa Sabat. Kanang pagpatunong o asa matunong ng 7th day. Okay. No. Ang 7th day god sa karaan sa mga Hudyo, natunong og 7th day of the week. Ug mao na iyang ceremonial essence. Sa New Testament, naghisgot naglaing adlaw sa pahulay.
Ug mao na diskubriho nato kay naghisgot na maglaing adlaw sa pahulay. No? So, wa ni laing gipasabot ana, mao na ang unang adlaw semana og ang exegesis ani, ang atong justification ani at ang ininyo sunod Domingo pohon kay wa pa ta mahuman. Okay. Nga ang change from the 7th day of the week to unang adlaw semana nga Domingo, na as katikism basahan ninyo, fulfillment of the law. Dili na violation of the law. Sama atong change gikan sa tuli nga to sa bautismo, dili na sabton nga paglapas sa sugo. Fulfillment of the law kay lain na pud ang New Testament. So wa naman tayo igong panahon, pasensya nga medyo nahanging kay daghan patang i-justify ani. So hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura,